Nining kayo na karon ang atong pagahisgutan. Ang kabahin mahitungod sa pagpangalagad sa nagihimo unang-una sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM o sa mga sakop ni Master nga nasakop ning pagtulon ang PBCM. Daghan ang mga nagkalain-lain nga mga nagkupot sa Biblia o gihimo sab sila sa wali pagdipinsa sa ilang tagsa-tagsa ka mga baruganan isip na sila sa katungdanan o ang pagpangalagad sa pagtulon ang PBCM kung sila'y palilion o sila'y pasultihon ang among pagpangalagad na butang sa dili husto. Okay, dili husto laktod nga pag-istorya dili gyud kamatuoran ang pagtulon ang PBCM base sa uban nga mga pagsabot sa pagpangalagad sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Labi na sa among buluhatong pagwali. Daghan man ang mga mo criticize sa among pagpangalagad, pero bisan pagunsaon kanus apa man nga ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM dili namo maka-prove o dili namo kaprubahan nga ang pagpangalagad namo mao gyud tinuod. Pero katungod sa uban nga mga dili sakop sa PBCM, ang paglili nila o pagbutang silang hunahuna nga amo pagpangalaga dili tinuod. Kay ang ila mao lamang nga sila mao inahusto, kay ang ilang pagpangalagad mao husto og ang sa pagtulon ang PBCM nga pagpangalagad nga dapit sa Espiritu Santo mao dili tinuod. Sige lang. Tungod kay ila man ang katungod kay do naman tay sa tagsa-tagsa ka mga kagawasan sa atong pagdala sa atong pagtuo depende man na og asa kadapita nga pagtulunan na magpasakop. Hindi unsang relihiyon na ang imong pasakupan. Basta sahid sa pagtulon ang PBCM, ipadayag namo kanunay o pamatud-an namo ug hain sab nga bahin ngano nga dili kami kaparehos nila nga mga nagwali. Karon may nagwalig Kristo, may nagwalig Jehova. Ngano nga wala ang pagtulon ang PBCM. Makigkauban nila sa pagwali sa atong Ginoong Hesukristo. Ni ang mga ministro sa PBCM nakigkauban sa mga nagwali sa atong Ginoong Jehova. May gibug atong rason ang pagtulon ang PBCM ngano nga dili gid mi makapanginlabot sa pagwali sa atong Ginoong Hesukristo ug ingon man sa pagwali sa atong Ginoong Jehova. Ngano man dili namo ikatugot nga ang mga katawhan tudloan namo sa dili husto nga pagpangalagan. Ngano man ang matag panahon adunay tagsa-tagsa ka mga pagpanag-iya ang Dios ni ana nga panahon ug ang matag panahon dunay gitagaan sa Dios sa katungod bisan pa sa tulumanon sa Dios, bisan pa sa kabalauran, bisan pa sa pagsimba ang Dios tuwa na ihatag sa katawhan niya ug di mahitabo nga ihatag na sa Dios ang kabalaurag tulumanon bisan pagsimba ngadto sa dili niya katawhan. Tuwa gina sa iyang katawhan. Busa nakapaka-importante para sa tao nga ang imong pagsimba, ang imong pagtuman sa kabalauran sa mga tulumanon. Ikaw mo'y gitahasan sa Dios sa baong tulumanon o kabalauran. Bisan pas pagsimba, labaw na sa buluhatong pagwali. Brado ni. Sa balaang kasulatan, nabagyod sa Biblia nga ang Dios mismo maghatag yun og kabalauran sa iyang katawhan bisan pa sa tulumanon. Brado ni. Aduna Brad Macarayo o susuhinta ang unang kapanahonan, ang kapanahonan sa atong Ginoong Jehova diin ang kabalauran o tulumanon dito lamang niya kana giintegar sa iyang katawhang Israel. O kung sa ilang kapanahonan ikaw dili sakop sa katawhang Israel, dili ikaw hatagan sa Dios sa iyang mga kabalauran, dili ikaw buhatan sa Dios sa iyang mga kabalauran o sa iyang mga tulumanon. Ano ang pruba? Mga minahal nga tigpaminaw nga sa unang kapanahonan sa panahon ni Jehova dito lamang sa iyang katawhan nga Israel giintegar ang kabalauran o ang tulumanon. Dili sa Salmo sa iyang kapitulo 147 ang ating pagbabasahon sa iyang bersikulo 19 ngadto sa bersikulo 20 inyong paminawan. Ginapakita niya ang iyang pulong kang Hakob, ang iyang kabalauran ug ang iyang tulumanon kang Israel. Wala niya buhata ang ingon niini sa bisan unsa nga nasod. Wala kuno magbuhat ang Dios og mga tulumanon og kabalauran sa bisan unsa nga nasod kundi ngadto lamang sa katawhang Israel og mahitungod sa iyong mga tulumanon. Siya
sila kadto lugar nga dili sakop sa katawang Israel, sila wala manghibalon ana. Busa sa Biblia, Brad Macarayo, sa atong nasusi, kung magisgot kag tumamanon o kabalauran sa unang kapanahonan sa panahon ni Job, dito lamang niya kana gientregar sa iyang katawhan nga Israel. Busa, ang Dios di ay doon na siya pagtugyan sa iyang kabalauran tulumanon tuwa sa Israel gitugyan. Busa, sa sitas nga atong gibasa kunungtan pa ang kabalauran tulumanon gikinahanglan sa tao nga adto sa Israel, sila kinahanglan makighiusa. Ngano man tungod kay tuaman dito ang kabalauran tulumanon gihatag sa Dios. Bisan pa ba sa pagsimba, Brad Cesar, tuwa ba gihatag sa Dios ang pagsimba, bisan pang pakigsaad, tuwa ba gihatag sa Israel? Gumikan kay sila man ang giintrigaran sa kabalaurag tulumanon. Natural, Brad Macarayo, nga dito lang jud kanila tungod kay sila ragod ang gihatagan o katungod sa Dios nga diha ihatag ang pag-alagad o ang pagsimba ngadto kanila tungod kay sila mao lamang ang gipili sa Dios ingon nga mao iyang katawan. Pasahon pa ang nakasulat sa Roma Kapitulo 9, versikulo 4, giingon, sila mga Israelinhon o nailaha ang pagkainanak, ang kadungganan, ang mga pakigsaad, ang pagkahinatag sa kasuguan, ang pagsimba o ang mga saad. Kung mao, ang Israel lamang kung sila gihatagan sa Dios o mga kasuguan, ang katawhan sa Dios, mao lamang ang Israel. Diha sa Israel ang pagkatungod sa paghatag ngadto sa pag-alagad lamang, diha ngadto sa Dios ang maong mga gihimo sa katawhang Israel, na kung sila maghimo sa pagsimba, diha lamang sila mag-alagad sa Dios, sanglit sila mao ang katawhan nga gipili sa Dios. Busa, ingon ana ang mga prinsipyo nga gihuptan sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Ipadayag na mo ngano sab nga ang pagpadayag namo bisan pa o ang magkasuguag kabalauran mga tulumanon hibalo mi og asa gihatag sa atong nabasa sa Biblia tuwa sa Israel, mga Israelinhon gihatag ang kasuguan unya gihatagan sila katungod sa pagsimba, may mga saad ang Dios nga gihatag siya katawhan tuwa sa mga katawhan nga gitawag og Israelinhon. Kinsa kining mga Israelinhon o Israel nga gihatagan og katungod sa pagsimba o gingon man kasuguan bisan pa sa mga tulumanon sa gibasa ni Brad Rooney kaganihang kauban nga ministro, bisan pa sa mga saad sa gibasa ni Brad Cesar bag-o pa lang sa Roma 9:4. Kinsa kining Israel nga katawhan, Brad Bayo, nga maoy gihatagan sa Dios sa pakigsaad o gingon pagsimba mga tulumanon og kabalauran. Mao kada ang katawhan sa Dios, Brad Macarayo, nga iyang gitukod sumala sa atong mabasa din sa Biblia. Dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Samuel kapitulo 7 ang bersikulo 10 ug kama nato sa 24. Og ako magapili og dapit alang sa katawhan nga Israel og magapahamutang kanila aron sila makapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit og dili na mabalhin ni magsakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan sa 24. Og ikaw magatukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron bahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw himo ba bahimong ilang Dios. Busa sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, ang kini dieng Israel mao dinhi ang katawhan nga gitukod sa Dios para nga mahimong iyang katawhan. Sa opisyal nga tawag sa katawhan sa Dios sa unang kapanahonan, Brad Warlito Chabit, gitawag ba gyud og Israel ang opisyal nga katawhan sa Dios, nga ang Dios mismo mo'y nagtukod nga si Jehova, Brad Warlito. Israel ba gyud ang tawag? O niya, Brad Macarayo, atong tagdon kini nakasulat sa basahon sa unang hari sa iyang kapitulo 18 bersikulo 31, gingon sa nakapahayag, og si Elias mikuha og napulo og duha ka bato sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob,
nga kanila bidangat ang pulong ni Juba nga nag-ingon ang Israel mamaoy imong ngalan sumala sa nakapahayag. Busa, ang katawhan dahil sa Dios sa unang kapanahonan gitawag og Israel. Busa sa opisyal ngalan, kung mangita kag katawhan sa Dios sa unang kapanahonan din ang kabalauran, mga tulumanon, pagsimba nga imong pagahimuon, gidawat gyud sa Dios tungod kay kanang mga katawhana, mga tawhana mao nang gihatagad katungod sa Dios sa pagsimba tuwa sa katawang Israel. O ang Israel mao ang Dios mismo mao ay nagtukod sa Israel para nga mahimo nga iyang katawhan. Human niya gitukod, giatagan niya mga tulumanon, giatagan niya kabalauran, dunay mga saad, dunay katungod nila nga pagsimba. Hayon sila magsimba dito sa Dios nga mao nagtukod kanila nga para nga mahimo silang mga katawhan sa Dios. Kinsa? Mao ang atong Ginoong Jehova mismo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon, kung susihon ta sa Biblia, Brad na Cesar, sila man ang katawhan sa Dios, sila man ang gihatagag kabalauran, sila man ang gihatagag tulumanon, sila man ang gihatagag katungod sa pagsimba, bisan pa sa mga saad. Kung maghisgotag pagwali sa unang kapanahonan, Brad Cesar, sila bagyod ang giintrigaran ang mga katawhang Israel, si Jehova bagyod ang ilang giwali sa unang kapanahonan. Oo, kay nganong mga panahon na Brad Macarayo, wala pa ang Kristo ni ana. Busa ang Israel kung sila muhimo sa pagmantala, kung muhimo sila sa pagwali sa ilang kapanahonan, walay lain ang ilang gipaila, mao lamang ang atong Ginoong Jehova tungod kay naanong mga panahon na sa gikaingon nako wala pa ang Kristo matao. Dini sa basahon sa Deuteronomio sa iyang kapitulo 32 bersikulo 3 o 4 giingon dinhi, kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova, pakadakuon ninyo ang atong Dios, naghatag pa diri ang iyang titulo gitawag og bato, giingon ang bato ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan mga matulid Diyos sa pagkamatinumanon og walay kasalanan, siya matarong og matulid. Busa niining panahon na Brad Macarayo, sa panahon sa Israel, walay lain ang ilang gimantala, mao lamang ang atong Ginoong Jehova sanglit sa gikaingon ko nga nianang mga panahon na wala pay Kristo nga natao na ng mga panahon na. Busa sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, maghisgotag mga katawhan nga ang ilang pagtuman sa kabalaurag, tulumanon, pagsimba, bisan pa sa bulatong pagwali, kinahanglan nga adto ang tao magpasakop, adto makighiusa to sa katawang Israel. Pero kanos ana, sa unang kapanahonan, sa wala pa ang atong Ginoong Kristo, ni sa atong kapanahonan karon. Sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia, imo-ingon ding uban, nahibalo man di ay mo nga ang pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Jehova, pagwali ni Jehova mauna ang gihatag sa Dios nga bulatong pagwali sa mas giwali ni Moises nga giwali ang atong Ginoong Jehova, nga wala mo managpasakop sa mga nagwali sa atong Ginoong Jehova nining atong kapanahonan karon. Ang balaang rason sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM ingon anira, ang matag panahon gibahin, o bitaw na mugawas man as unahan karon, ang matag panahon gibahin. Sa unang kapanahonan sa wala pa ang atong Ginoong Kristo, kung mangita tag matuod ng katawhan sa Dios, tuwa lamang sa Israel. Pero bisan paghatagan sila kabalauran og tulumanon, ang pagsimba gihatag sa Dios ngadto sa katawhang Israel. Gihatagan sila bulatong pagwali para nga ang mga katawhan mahibalo nga ang kabalauran tuwa kanila giintrigar sa Dios. Isip sila katawhan sa Dios. Pero unsay nagpaluyong rason ngano ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM wala makighiusa sa mga nagwalig Jehova nining atong kapanahunan karon? Ang rason unang-una, ingon anira, bisan pagyatagan sila kabalauran, tulumanon, pakigsaad, pagsimba, bisan pagpagwali, kadtong tanan nga ilang buluhaton nga pagwali unang-una, ug ingon man mga tulumanon, kay kung panalitan nga padayon ang pagtuman sa tulumanon padayon sa ang pagwali sa atong Ginoong Jehova sa buluhaton nga pagwali sa mga katawhang Israel. Pero kung ang pagwali sa atong Ginoong Jehova gani buhatan gani og tugon sa Dios, buhatan gani niya og pasidaan, buti pasabot sa mga ministro sa PBCM, buhatan gani og utlanan, unsa pa may rason
nganong magwali pamantan ining atong kapanahonan karong Hiyuba bisan pagtulumanon og kabalauran lang gyapon sa atong Ginoong Hiyuba sa Biblia, Brad Rone, para ikapadayag nato kay ang uban ilahang gipakasayot kita ano wala ta kikiusa sa mga nagwali sa atong Ginoong Hiyuba nining atong kapanahonan karon. Luyo sa mga kabalauran tulumanon pakigsaad pagsimba, Brad Rone, gihatag na iyang katawhan nga Israel, gipagwali sila katubang mga buluhatuna, katubang pagwali labaw sa tanan kanabay maipapadayon hangtod nining atong kapanahonan karon. Ang tubag niya Brad Macarayo nga dili na magpadayon. Mo may hinungdan ngano ang mga ministro sa pagtulong ng PBC wala makig-alayon yaan ng mga katawhan karon ni atong makita ni atong kapanahonan padayon nga nagsangyaw sa ngalan ni Jehova. Mao ni siya ang atong pagabasahon nga kining sitas nga atong pagabasahon mao ning modala nga ang nagwali og Jehova ni atong kapanahonan karon wala nas kamatuoran. Di lang ninyo ikasakit. Basahan ko lang ang nakasulat sa Biblia dinhi sa Jeremias siyang kapitulo 31 bersikulo 31 kama 33 ngadto sa 34. Ingon ini ang atong nabasa aniya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon matud pa sa Dios nga si Jehova alang utugon uban sa balay sa Israel o uban sa balay sa Huda. Mupustag kadiyot sa atong gibasa ang Dios mismo nga si Jehova mo'y naghimo og tugon ngadto sa iyang katawhan nga Israel. Kung unsa man kining tugon nga iyang gihimo ngadto sa katawhan nga Israel at kining katawhan nga Israel mao ba ni siya ang iyang gitukod nga katawhan iyang gihatagan sa iyang mga tulumanon og mga kabalauran ana apod ang pagsimba sa katawhan nga Israel ngadto kang Jehova gimantala pero gimo og tugon ang Dios sa iyang katawhan nga Israel. Unsa nga tugon? Basahon ko ang kapitulo 33 ilapos 34. Gingon, apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel. Sa tapos niadtong mga adlaw nagaingon si Jehova, ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga mga bahin og diha sa ilang kasing-kasing kini isurat ko og ako mahimong ilang Dios og sila mahimong akong katawhan. Sa 34 og sila retirado ngadto sa katawhan nga Israel nga iyang gibuhatan sa tugon dili na kayod magtudlo ang tag sa katawo sa iyang isig katawo og ang tag sa katawo sa iyang igsoon sa pag-inon ilhon mo si Jehova. Bisan diha ang takutob sa atong pagbasa ang punto nga atong gikuha dinhi atong gisusi kung padayon ba ang pagmantala sa katawang Israel sa ngalan ni Jehova idili tungod kay mismo ang atong Ginoong Jehova mo'y naghimo nga tugon didto gipahayag sa propeta nga si Jeremias nga maong tugon iyang gisulti ngadto sa iyang katawhan nga nagmantala sa ngalan nga dili na day magpadayon ang pagmantala kay giingon man dinhi og sila dili nagayod magtudlo sa pag-ingon ang isi katao sa tagsa katao sa iyang igsoon sa pag-ingon ilhon mo si Jehova dili na magpadayon Brad Macarayo kay dili naman nila ipaila pa si Jehova diya sa ilang pagmantala nini. Si Jeremias usa ka alagad sa Dios. Si Jeremias nga alagad sa Dios. Si Jehova mao'y giwali. Si Jehova mao'y iyang gialagaran. Pero si Jeremias sa diya nagbuhat og kabalauran ang Dios nga iyang gialagaran nga mo si Jehova gisulat ni Jeremias. Wala nagmasinupakon si Jeremias. Luyo sa tanan nga siya pinangimutan nga propeta, pero pagsugo sa Dios nga dili na padayon pagtudlo, pagwali, pagpadayon sa pagpaila sa ngalan sa atong Ginoong Jehova, pagtudlo ang ngalan sa atong Ginoong Jehova, gisulat ni propeta Jeremias. Pero nining atong kapanahonan karon, dili gani sila mga propeta. Dili ang Dios mo ay nagpahimutang nila. Pero nangaha sa pagwali. Si Jeremias hinuon nga alagad mismo sa Dios, mo hinuon masinugtanon nga nagsulat aron kita mahibalo ning atong kapanahonan karon nga ang pagwali sa atong Ginoong Jehova gihatagag kinutuban. Kung wala pa sulat ni propeta Jeremias, managingon wa tay kasayuran. Ngin ana ba dayon hitabo ngano ang masinati nato ang nagdadala mas mga libro nga nagsangyaw kunos ginharian sa atong Ginoong Jehova. Brad Ronnie, Brad Cesar, Brad Warlito, Brad Bayo. Busa ingon ana sakit man sa dugan, sakit man sa buot, pero maunay kamatuoran nga gilatid sa Biblia. Kung pananglitan nga imong pagkasaipon ninyo ang mga ministro sa pagtulon at bibisuon, unang-una nga gibasol ninyo, gipagkasayop ninyo kanang giwali ninyo nga atong Ginoong Jehova. Labaw sa tanan, kay siya man ang nagbuot nga dili na magpapadayon ang pagwali siya ngalan, kung moingon mo nga kami nasayop
nasayop day ang atong Ginoong Hiyuba. Paano na? Naman si Jeremias nakigalaan og mga kaigsuonan. Nga naman nga wala masinupakon sa gibuhat nga tugon sa Dios nga dili itudlo ang iyang ngalan. Nga naman tungod kay si Jeremias mismo nahibalo unsa ka kuyaw kung supakon sa tao ang tugon sa Dios nga dili na itudlo giwali ang ngalan ni Hiyuba, matinunglo ang tao og kanay dili gusto si Jeremias nga madawat niya ang tunglo gikan sa Dios tungod lang sa iyang pagmakuli sa pagpahibalo nga ang ngalan ni Hiyuba dili na maipapadayon pagwali, dili na maipagpadayon pagtudlo. O sa prueba, Brad Cesar, na pinakapeligro kayo kung ang tao magsupak sa tugon ni Hiyuba nga dili na itudlo ang ngalan sa atong Ginoong Hiyuba. Ang mahitabo sa mga tao, Brad Macarayo, nga diin mapugsaman niining atong bag-ong panahon karon nga padayon ng gyapon sa pagwali sa ngalan ni Hiyuba. Mismo si Jeremias nagsuwat sa iyang kaugalingong basahon nga kadtong tao nga mamugos gyud kay tudlo ang ngalan ni Hiyuba, matinungno hinuon sila. Basahon ta ang prueba, basahon ta ang sinulat ni Propeta Jeremias, giingon din sa Jeremias sa iyang kapitulo 11 versikulo 3 giingon. Og umingon ka kanila, mao kini ang giingon ni Hiyuba. Imagine ka, mupo sa takadot Brad Macarayo, mamatod pa ni Jeremias, o umingon ka kanila, mao kini ang giingon ni Hiyuba. Mismo si Hiyuba mao'y nagsulti ngadto kang Jeremias. Naghatag og sugo nga ipasulti si Jeremias sa tao, sa mga tao. Atong pabrayong Brad Macarayo. Ang Dios sa Israel, pinunglo katong tao nga wala magpatalingog o wala magpatalingog sa mga pulong nining tugunan. Ang mahitabo hinuon Brad Macarayo kung dili nila patalinghugan ang gisulti sa Dios ngadto kang Jeremias nga dili na ipapadayon ang pagtudlo sa ngalan ni Hiyuba, ang mahitabo kanila Brad Macarayo mahimo silang tinungno. Mao na ang gilikayan ni Jeremias, busa gisulat manggalin ni Jeremias aron nga kana mauntay sundon sa mga katawan nining atong bag-ong panahon karon. Namo na munay rason ngano nga ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM wala makighiusa, wala magpasakop, wala magpailalom sa gitukod ni Charles T. Russell nga mao na ang nagwali sa atong Ginoong Hiyuba nining atong kapanahunan karon. Ang bulungaton sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM gipadayag namo ang kamaturan sa kahanginan. Mamanggani ang programa sa pagtulon ang PBCM gitawag og mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Tuyog-tumong namo nga ang tao dili mahimutang sa kaalautan kana bang mahimutang sa dili na kasiguruhan nga pagpangalagad. Kung doon na may pagsimba sa tao, sayang kayo. Ang mga tao na pagkamasimbahon musod sa kingdom hall ngano nagsimbagod, nagtuman sa kabalauran, nagtuman sa tulumanon, nagtuman sa pagsimba sa atong Ginoong Hiyuba. Mao sa tanan ang propeta ni Hiyuba nga si Jeremias nagpahibalo nga ang pagwali sa ngalang Hiyuba dili padayon kana nga tugon gisugo pa si Jeremias isulti kanila. Tinunglo ang tao nga wala magpatalinghog niining tuguna. Si Jeremias mo ay gitugon, si Jeremias mo ay gisugo, gisulat ni Jeremias. Pero sila karon nga di gani mga sinugo sa atong Ginoong Hiyuba wa kita bisan pas mga propeta mo na giingon nga ahas. Mo na giingon nga ang among gibuhat dinis kahanginan pagpadayag lamang sa kamaturan. Lisod ba kayo nga ang mga tao pabalikon panato sa kagahapon? Nga ang kagahapon mao na ang pagwali sa atong Ginoong Hiyuba. Kung pabalikon sa tao nining atong kapanahonan nga kining atong panahon karon saylo pamanggani sa panahon ni Kristo, bisan pa si Charles T. Russell. Saylo pa sa panahon ni Kristo, usa pa natukod ang Jehovah's Witnesses. Pero sa tinuod lang nga pagkaistorya monoy gingon nga nining atong kapanahonan karon kung lingion tang kagahapon mobalik ta sa pagwali sa atong Ginoong Hiyuba, dili na kinabuhi, dili na kaluwasan ang maangkon sa tao. Basahan ko Deuteronomio 5:25. Sige, saylo na sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo ang atong panahon karon. Ug balikan natong kagahapon sa pagwali sa atong Ginoong Hiyuba unsay resulta? Deuteronomio 5:25. Busa karon ngano nga mga matay kita kay kining dakong kalayo magaut-ut kanato kung magabalik kita sa pagpatalinghog pa. Gilito ko kung magabalik kita sa pagpatalinghog pa sa tingog ni Hiyuba nga atong Dios nan mga matay kita.
Biblia ang nagpahayag sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kung atong ang mga katauhan dili nato isulti, dili nato sultias kamatuoran. Ang mga tao ba makabaton og kasiguruhan kung magisigot ang kaluwasan ni dili. Imbes kay ang tao nagwalita, mamang gani nga nagwalita para ang tao ibutang nato dili sa kalautan kun dili sa kasiguruhan, sa seguridad sa ilang kaluwasan. Nga naman, tungod kay mamay tumong nato nga ato silang walian pabaloon tungod kay kita mga alagad sa Dios. Ato silang pasimbahon sa husto nga pagsimba, atong patumanon sa husto nga pagtuman sa kabalauran ug tulumanon. Pero ang resulta, kung nadon nato ang pagwali sa atong Ginoong Hiyubay, dili mo bunga sa maayo o dili makahatag og seguridad sa mga tao nga atong walihan nga naman tungod kay sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia, imbis kay atong luwason tuan naman hinuon sa kamatayon. Deuteronomio 5:25 sa atong nabasa sa Biblia. Kung panalitag masakit mo, langkata ang Deuteronomio 5:25 tungod kay lumawig na sa pagwali ninyo sa ngalan sa atong Ginoong Hiyuba. Dili na atake ano lamang gipadalag ang kamatuoran sa kahanginan. Kung panalitag masakit mo, hinuktuki ang Jeremias 11:3, hinuktuki ninyo ang Deuteronomio 5:25. Unsay rason ngano nga naa na tungod sa Jeremias 31 bersikulo 31 kama 34. Laktog na pagkaistorya ang bugat na madawa sa inyong kaugalingon ang pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Hiyuba ni atong kapanahonan karon. Dili paghatag sa tao sa kasiguruhan kun dili paghatag na sa kaalautan ngadtos mga tao. Kutob sa magmudawat sa pagwali sa atong Ginoong Hiyuba nining atong kapanahonan karon. Dili na prinsipyo sa mga ministro sa BCM, prinsipyo na sa mga alagad sa Dios na ang gialagaran si Hiyuba. Bisan pa ang mga alagad ni Hiyuba nagpadalag na human gi-cut off ang pagwali sa atong Ginoong Hiyuba, dili na ibunga og kalautan kung ipugos pa sa tao ang iyang kaugalingon. Mualagad lang ko kang Hiyuba, di lang ko magwali di ay og ngalan sa atong Ginoong Hiyuba kay mao man dayon ay magkapatinungnon nako, magalagad lang ko, magtuman ko tulumanon sa atong Ginoong Hiyuba. Dito ko mga muyo sa atong Ginoong Hiyuba. Nagpasabot ang kalauman mo tuwa lang gyapon sa atong Ginoong Hiyuba, wala gyapon natangtang diyan tas kalauman. Kung maglaom ang tao bragbayo sa atong Ginoong Hiyuba ni atong kapanahonan karon, mubungag kayuhan o kalautan. Kalautan Brad Macarayo, sumala sa nakasulat ng Hiyuba at nabasa sa Amos kapitulo 5 bersikulo 18 kama nato sa 20. Alawat ka mga tingwa sa adlaw ni Hiyuba, nga naman mabuot ka na nga mabot ang adlaw ni Hiyuba. Ang adlaw ni Hiyuba kangit-ngit man og dili kahayag. Dili ba kangit-ngitan ang adlaw ni Hiyuba og dili kahayag? Dili ba gayud kangit-ngitan hilabhan nga kangit-ngitan og walay kahayag niya na? Basta niya nga atong kapanahonan karon Brad Macarayo kung ang tao padayon sa pagwali o pagpangalagad niya ng ngalan nga Hiyuba, ang ilang lamang maani mao ang kalautan. Okay. Atong gitagag konsiderasyon di na ta magwali sa atong Ginoong Hiyuba. Magtuman lang tas tulumanon, tuman tas kabalauran. Bahala ng pagwali ug di na itudlo. Total nakaila na tang Hiyuba. Muna ginoon ang akong paglaom tua ipahinungod ako kang Hiyuba. Ang resulta, alaot. O na, ngano? Imbis kay naa sa giingon nga ang atong gilaoman kahayag, hayag ay kaugmaon nato sa atong paglaom sa atong Ginoong Hiyuba. Kangit-ngit man hinuon ang dulngan sa tao. Sa ilang paglaom di man hayag ang ilang paglaom nga dulngan. Kangit-ngit ang atong nabasa sa Biblia. Gumikan kay kangit-ngit, alaot sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Hayan kita ang kamatuoran. Pagkakamatuoran sa mga nagwal, sa mga naglaom sa atong Ginoong Hiyuba. Meaning atong kapanahonan karon. Muna'y giingon sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Muna'y giingon sa ubang panultiyon, ngit-ngit pas alkitran sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Tungod kay Biblia nag-ingon ngit-ngit ang mga taong naglaom sa atong Ginoong Hiyuba. Gado ni. Ang opposite sa kangit-ngit mao man ang kahayag. Sa diha nga gi-cut off na ang pagwali sa atong Ginoong Hiyuba, kangit-ngit ang mga taong maglaom sa atong Ginoong Hiyuba. Unsa ba ang kahulugan sa kangit-ngit Brad Ronnie? Human nga gi-cut off ang pagwali sa atong Ginoong Hiyuba. Yeah, atong masusi ka na og mahibaloan nato kung unsa ang kahulugan sa kangit-ngit. Kunahon nato ang pagsusi ang kahulugan sa kahayag. Aron nga atong masusi kung unsa ang kahulugan sa kangit-ngit, kay ang opposite sa kangit-ngit mao man ang kahayag, opposite sa kahayag mao man ang kangit-ngit. O ngano nga ang kapanahonan o adlaw ni Hiyuba gitawag na nagkangit-ngit. Dinhi sa Episo sulat ni apostol nga si Pablo
Kapitulo 5, versikulo 8 ngadto sa 9 ang atong pagbasahon. Giingon dinhi sa pagpayag kay bisan tuod kangit-ngit kamo kaniadto, karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Paggawi kamo ingon nga mga tawo nga may kahayag, kay ang bunga sa kahayag makita diha sa tanang maayo og matarong og matuod. Kung mao sa atong nabasa, ang bunga sa kahayag mao diay ang kamatuoran. Ug ay ang kahayag kamatuoran opposite man ang kangitngit. Sa ato pa diay ang kahulugan sa kangitngit dili na kamatuoran. Busa tungod kay ang panahon o adlaw ni iba gitawag na magkangitngit nagpasabot nga dili na kamatuoran. Tun-aw kana nga naman dili naman kamatuoran tungod kay dili naman ipapadayon ang pagsangyaw sa iyang ngalan. Nagani sa Biblia, kung tinguhaon pa nimo ang pagsangyaw sa iyang kapanahonan ng adlaw ninyo ba, nga kangit-ngit na, mahimo naman alaot ang mga tao na sayo na kayo, mga minahal na mong tigpaminaw. Nga, niini na itong kapanahonan karon, hindi na yung mga tao nga nagpadayon sa pagwali, sa ngalan niyo ba, sa ako nang kayo, dili lang yung kasagit, kana sila, dili na kamatuoran tungod kay gihulagay og gisulat na sa Biblia, gibasa na sa kaubang ministro nga ang panahon mahuba o adlaw mahuba kangit-ngit na. Pasabot dili na kamatuoran. Oo, busa kung bugat man sa tagsa-tagsa karon nga mga dili lang gyapon makadawat nga ang pagwali sa atong Ginoong Hiuba, ikanay gihatagag kinutuban. Munay giingon nga konsiderahi po ninyo ang mga ministros BBCM. Ano man? Tungod kay sugo sa Dios. Ibutiyag ang dili mabungahong buhat sa kangit-ngit. Ang gibasa ni Brad Rune kagania Episo 5 man, bersikulo 8 to bersikulo 9. Basahon nako ang bersikulo 10 ug hangtod sa bersikulo 11 giingon. Og paninghuaan ninyo sa pagsusi kun unsa ang pagakahimutan sa Ginoo. Og ayaw kamo pag-ambit sa mga dili mabungahong buhat sa kangit-ngit, manay rason. Nganong dili mig nakighiusa sa pagwali sa atong Ginoong Hiuba ngano? Dili man kay pag-ambit sa mga dili mabungahong buhat sa kangit-ngit kay ang ibong nga anak alautan man amo 5 bersikulo 18 kamo 20 o sa may buhaton kay dili man tay paambit. Giingon, hinunoa kinahanglan ibutiyag ninyo kini. Mo ni among gihimo. Nagpalit nig programa sa radio station sa gasa mi among ibutiyag ang pagwali sa atong Ginoong Hiuba dili na kamatuoran. Kangit-ngit na sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia o inana. So wala may nagtuman sa kabubuton sa Dios sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa ang kalauman, ano na? Sa diha nga ang mga tao gihatagan nagkinutuban ang pagwali sa atong Ginoong Hiuba nga gihatag na sa makatawang Israel. Doon na po'y gipahimutang ang Dios. Mo din ang Dios ba? Bisan pa di ay undangan ang dunay balita ng undangan wali. Pero naa pa po'y ipahimutang sa Dios nga lain na sab nga mga alagad. Nga naman, ang gibasa kaganihan ni Brad Rooney sa Kapitulo 5, versikulo 8, nag-ingon si Pablo, kay bisan tuod kangit-ngit kamo kaniadto, karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Pagawi kamo ingon nga mga tao nga may kahayag, duna na po di ay mga tao di ay nga maanapod mahimong may kahayag na sab. Pero wala na kuno sila sa kangit-ngit kuno, pero sa pinasugdan nahimutang sila sa kangit-ngit. Asa sila nahimutang? Nagpabilin gud pagwali sa atong Ginoong Hiuba. Ha? Pero nahimo kuno sila nga mga tao nga may kahayag tungod kuno sa Ginoo. Wa may laing Ginoo. Kung susiyon ta nakasulat sa Biblia, naman ang atong Ginoo Kristo sa Juan 3:13. Karon kay si Kristo man ang Ginoo, sa ato pa bisan pa og nit-nit na ang mga tao naglaom ni Hiuba, human gi-cut off na ang pagwali sa atong Ginoong Hiuba anira. Kung magpabilin gyapon ka pagwali sa atong Ginoong Hiuba, pag-abot ni Kristo, manay giingon, ngit-ngit ka sa alkitran. Ngit-ngit pa ka sa alkitran. Nga naman tungod kay sa nabasa sa Biblia, mahimo ka lang nga mahiadto ka sa kahayag kung naa ka sa Ginoo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kinsa sila? Kato na pong gitirminuhan ni Pablo, bisan tuod kangit-ngit kamo kaniadto. Karon kahayag na kamo. Ay, gibalik-balik niyan kamo. Kanang gitirminuhan kamo, mao nang mga tao nga nahimo nga ana-ana nahimutang sa kahayag. Pero sa pinasugdan tuwa sila sa kangit-ngitan nga mga tao nga naglaom kang Hiuba nga nagwali sa atong Ginoong Hiuba. Si kinsa sila? Brad Cesar. Ang mga tao nga giingog, kamo
kahayag na tungod sa Ginoo bisan sa una sa didto pa mo kang hiyubang pagwali ngit pas alkitran ang inyong kinabuhi. Kanang giingon nga kamo nga nahimo na silang kahayag tungod ni Kristo, kanang gisgutan nga kamo mao kana ang gisgutan sa Biblia nga lawas. Sumala sa unang Korinto kapitulo 1 kapitulo 12 bersikulo 27 giingon dinhi kamo. Nigawas ng kamo. Nana, nigawas ng kamo. Nagtumbok man ni og mga tao ni ato ni susayon. Kamo mao ang lawas ni Kristo ug ang matag usa kaninyo bahin niini. Pag nagisgot og kamo nga katong giingon na kahayag na kamo tungod sa Ginoo, nagtumbok ka na og mga tao. Nga kanang mga tao nakabahin daw kuno na sila sa lawas ni Kristo. Karon kay naghisgot man og lawas ni Kristo. Ay unsa ba si Kristo sa lawas? Sumala sa Kolosas 1:18 so giingon ini ato lang ipadayon Brad Macarayo. Siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Bisag diha lang Mao kutob. si Kristo di ay ang katong gisgutan kamo mao to ang gisgutang lawas nga ang ulo daw ni ana mao si Kristo. Diha sa gitawag og iglesia nga kana iglesia mao ra pud kanang gisgutang lawas. Oh, busa kana di ang gitawag di ay og kamo nga nahimutang sa una nga didto pa nagwali sa atong Ginoong Hiyuba sa pinasugdan. Ngit sila. Pero sa diha nga nahiadto sila sa atong Ginoong Kristo, mao na ang gitawag og iglesia. Mao na sila ang gitawag og mga membro sa atong Ginoong Kristo kung basahon tos English ang nagkasulat sa unang Korinto 12 bersikulo 27. Karon kung susihon ta sa nakasulat sa Biblia, Brad Warlito Chabit. Gingon sa Unsa ba ang opisyal nga ngalan niining iglesia nga mauning mga membro sa atong Ginoong Hesukristo? Unsa ang tawag niini nga iglesia? Iglesia ni Kristo, Brad Macarayo. Gingon sa nakapahayag sa Roma sa iyang kapitulo 16 bersikulo 18. 16. 16. Gingon, pagpangmustahay kamo ang usag-usa pinaagi sa balaan nga halok. Ang tanang mga iglesia ni Kristo nangumusta kaninyo. No, busa gitawag di ay og iglesia ni Kristo. Og si Kristo mismo maoy nagtukob ni anang iglesia. O tanawa sa pinasugdan ha. Kinsang katawan sa Dios Israel. Pero sa diyang gihatagag kinutuban ang pagwali sa atong Ginoong Hiyuba. Gipahimutan sa kangitngitan dili ka matuoran ang mga tao kung magpadayon pas pagwali kang Hiyuba. Nga naman tungod kay may mga tao naman nga gitukod ang Dios nga mga atong Ginoong Kristong tukod ang puso Kristo iyang katawan motong iglesia, sila mao ang mga tao nga naa na pud sa kahayag. Kung susunta sa Biblia kisa nagtukod sa katawhan nga iglesia ni Kristo, Brad Bayo. Ay si Kristo mismo nagsutukod ni Brad Macarayo nga manggani hinungdan nga kini gitawag og iglesia ni Kristo. Kani ato mabasa dinhi sa Mateo kapitulo 16 ug sa bersikulo 18. Ug saltuhan kay ka nga ikaw ba sa Pedro ug sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Busa sa atong nabasa sa Biblia, Brad Macarayo, kung kinsa nagtukod sa iglesia, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Busa si Kristo mo'y nagtukod sa iglesia, kita mo? Sa unang panahon ang tinukod nga katawan Israel, lamang ilang buluhaton pagsimba tulumanon, pagwali dili may papadayon. Nagtukod na pud og laing katawan nga maoy milugar ang katawan sa Dios, gitawag og iglesia ni Kristo. Pero si Kristo mismo nagtukod, dili tinukod sa tao. Sa ato nabasa nga nakasulat sa Biblia. Si Kristo mismo mo'y nagtukod sa atong nabasa sa Biblia. Karon, ikapila na nga hugna sa panahon din ang dunay mga tinukod nga milugar nga katawhan sa Dios. Una, Israel. Ikaduha, ang pagtukod sa atong Ginoong Kristo sa iyang iglesia, sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ang iyang mga kato iglesia nga iyang gitukod, ang iglesia nga iyang gitukod, isara ka iglesia, muna giingon sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, giingon nahimulag na nga tungod kadagang mga membro, dagang mga sakop sa atong Ginoong Kristo. Sa unang Korinto 12:27. Pero sa atong nabasa, iglesia ang iyang gitukod, pila na? Kahugna nga nagtukod. Duha na. O muna among giingon, gibahin sa tulo ka bahin ang mga katawan nga ipaalagad sa Dios sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pero sa kwintada sa mga apostol, Brad Rone, mao ni atong pangutana.
akong pangutana og kini imong pagatubagon kinahanglan nga ang tubag binase sab sa Biblia. Kaya nga atong pangutana gipasukan man nato sa Biblia. So ang tubag ipasukan sab nato sa Biblia. Ikapila nga panahon ang pagpangalagad sa mga apostol o sa ilang pagkwintada. Ikapila nga panahon tong pagpangalagad sa katawang Israel sa unang kapanahonan nga mautong nga ilang giwali si Yuba lamang gi-cut off ang pagwali sa atong Ginong Yuba ug ang pagwali ba sa atong Ginong Yuba katubay ilang panginlabutan ba drone o kanay dili na panginlabutan. Ubay-ubay ang pangutana, Brad Macarayo na, pero sumala pa nimo nga ang pangutana nagsumikad man sa Biblia, ang ato pong tubag na atong ihatag, ipasikad na to sa Biblia. Unang-una, sa pangutana, ikapila ang kapanahonan sa mga apostol sa Biblia, ikaduha na. O katong panahon sa Israel nga nagwalig hiba mo ito'y unang panahon. Sila mismo may nagkwinta. Sila mismo nga nagkwinta niya na. Ang pangutana po, kung nanginlabot ba ang katawan ng iglesia sa buhaton sa katawang Israel, ang tubag na wala sa Biblia, wala sila manginlabot. Gani, sa atong basahan. Sa ato pa Brad Rune. Buot nimo ipasabot sa imong tubag nga katong basa nato nga Jeremias 31 bersikulo 31 gibasa po din as mga apostol sa una. Maulay gibasihan mismo gayud sa mga apostol nga katong sa Jeremias nga atong gibasa kaganina. Maulay hinungdan nga wa sila magwalig hiuba. Sa ato pa kung panalitan debatihon tas mga Jehovah's Witnesses sa unang kapanahonan ang unang modebate nila mga apostol ra. Ikadahalan po, Brad Macarayo, unang-una ang mga apostolis ni Kristo may ilang kontra sa pagdebate kung muinsi sila nga ang pagwali ni Hiuba padayon. Mismo una ang mga apostol na sayod nini sa ilang kapanahonan nga sila magwalig hiuba. May abribahan ta, basahan ko lang dinhi sa sulat ng apostol nga si Pablo tinan-an sa atong Ginoong Kristo nga nang silang kapanahonan wa sila magwalig hiuba. Hebreanon kapitulo 8 bersikulo 7 ngadto sa 12 unya ang Biblia ang pambasahon pabor pagyud ng atong mga higala mga Jehovah's Witnesses kining gitawag New Translation nga Biblia para atong masusi kung kinsa ba ang namulong nga nagikutlo ni apostol nga si Pablo. Ini ang nakasulat ining batalinghugan New Translation na ng Biblia giyon. Kung kadtong unang pakigsaad wala pay kulang tumbok og unang pakigsaad si Pablo. Natunay kulang. Nakunay kulang. Wala untay kahigayunan alang sa kaduha. Naghisgot og una, naghisgot og ikaduha. Namo ni ilang pagkwenta na dunay una dunay ikaduha pero katong una dunay kulang. Yun dayon. Apan kay iya man silang nakaplagan na may kakulang siya nagainon. Muabot ra ang mga adlaw nagainon si Jehova. Nga pagaimon ko ang usa ka bagong pakigsaad uban sa kaliwatan ni Israel o sa kaliwatan ni Juda. Dili ingon sa pakigsaad nga gihimo ko uban sa ilang mga ginikanan nga niadtong adlaw sa akong paggunit kanila sa kamot aron sa pagdala kanila sa gawa sa yuta sa Ehipto kay wala sila magmatinumanon sa akong pakigsaad og busa wala ako manumbalin kanila nagaingon si Jehova. Kay mao kini ang pakigsaad nga akong paghimon uban sa kaliwatan ni Israel. Tapos niadtong mga adlaw nagaingon si Jehova. Igabutan ko ang akong mga sugo sulod sa ilang mga salabutan o igasulat ko kini diha sa ilang mga kasing-kasing og ako mahimong ilang Dios og sila mahimong akong katawhan. Og ang matag usa kanila dili na magtudlo pa sa iyang isig kat tagilungsod. Niya ang matag usa kinahanglan magatudlo pa sa iyang igsoon sa pag-iyon. Ilha si Jehova kay ang tanan makailan naman unya kanako sukad sa labing gamay kanila hangtod sa labing dako. Busa mao ni ang balaan nga rason sa mga pangutanas kauban nga ministro Brad Hermanos Macarayo kung sa kapanahonan ba sa atong Ginoong Kristo ang iyabang mga katawan ang iglesia nga iyang gitukod nagwalibag Jehova. Wala magwalig hiba kundili doon na sila gibasihan silang kapanahonan nga gipahayag na apostol nga si Pablo ang Jeremias na itong gibasa kaganina kay kung kining Biblia nga akong gibasa ang Hebreon o tanawon niya sa footnote kining Hebreon kapitulo 8 bersikulo 7 payon sa 12 footnote mo dito sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 kama 33 og 34 Busa bisan pa mga Jehovah's Witnesses kay ilan na nga translation kanang New Translation gibasa sa kauban nga ministro ilan na hebalo sila kanang Hebreanon kapitulo 8 bersikulo 5 hangtod bersikulo 12 didto na sa Jeremias gikutlo bersikulo 31 hangtod 34 so ang sulod unsa man gidili o gihatayog kinutuban ang pagtudlo sa ngalan sa atong Ginoong Jehova so unsay rason ngano pa mang supako nato ang kamatuoran sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia
Busa kung mangita tag kamaturan sa ikaduhang hugna nga pakigsaad nga giingon ni Pablo sa bersikulo 7 nga wala untay kahigayunan sa ikaduhang pakigsaad kung wala pay kulang ang unang pakigsaad. Ang ikaduhang pakigsaad sila ang nagdala. Sila ang mga katauhan sa Dios. Sa ato nabasa nga nakasulat sa Biblia, gitukod ni Kristo karon. Pero bagyod Brad Cesar nga ang pagwali sa mga apostoles wala na gyud sila manginlabot sa pagwali sa atong Ginoong Hiyuba. Human gihatagag kinutuban ni Hiyuba ang pagwali sa atong Ginoong Hiyuba sa iyang ngalan. Klaro gayod kayo Brad Makarayo nga pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo kay dili na nagitudlo ang ngalan ni Jehova tungod kay kun ang tawo magpatalingog patay man gyud sila. Busa gihatagad ang planan. Mao nga pag-abot sa mga apostoles kay ang una mamanto ang Israel. Sa ikaduha mamanto mga apostoles. Ang ilang gawali dili na si Jehova. Mismo na ang atong Ginoong Hesukristo maoy ilang giwali sa ilang pagmantala. Apan sa pinasugdan, ang ilang gimantala sa panahong Israel wala lain. Mao ang atong Ginoong Hiyuba sumala sa akong gibasa kaganina sa Deuteronomio kapitulo 32 ngadto sa bersikulo 3 o 4. Pero pag-abot sa panahon ni Kristo, ang giwali sa mga apostol solamente lamang ang ngalan ni Kristo, wa gyud ngalan sa atong Ginoong Hiyuba. Bisan pa ba sa nagkalain dapit mo, Cesar? Bisan sa nagkalain mga dapit sa ilang pagwali sa unang kapanahon. Pero banda, basahon ng gapo na to ang Biblia Brad Makarayo kay ato pasikaranan Biblia man dili man ning ato bersikulo laway kapitulo dila. Agiingon dinhi sa akong gibasa ang ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 13 o 4. Ang atong sige. Apan kami dili magapasigar bulat pa sa sukod, pulong kinis mga apostol. Nga giba agiingon dinhi. Apan dili kami magapasigar bulat pa sa sukod kundi sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios ingon nga sukod nga nagaabot diha kami sa bersikulo 14 giingon kay kami wala magalapas sa among sukod nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo kay kami matud pas mga apostol mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo dala ang maayong balita may tungod kang Kristo. Kun mao ang giwali sa panahon sa mga apostol sa ikaduha ng pakigsaad kay katong unang pakigsaad ilang man nga gideklara nga katukulang mao nga dunay kay gayon alang sa ikaduha. So pagwali na nila sa ikaduha diha sa atong Ginoong Hesukristo wala na gud sila magwali sa ngalan sa atong Ginoong Hiyuba tungod kay ang mga apostol nasayod sila nga kadtong unang pakigsaad kulang kadto o kadto kun ang tawo mobalik gapon sa pag inyong talugan nga mulaom sila kang Hiyuba matud pa sa Biblia maalaot. Busa wala sila magwali kang Hiyuba kay mahadlok ang mga apostol basig mahimo po sila maalaot kay nahibalo naman sila kung unsa ang prinsipyo sa mga unang alagad sa atong Ginoong Hiyuba sa unang kapanahunan mao katong kapanahunan sa Israel. Busa tinaw kay Brad Makarayo nga sa panahon sa mga apostol wala lain ining giwali mao lamang ang ngalan ni Hiyuba wa gyud ang ngalan ni Kristo wala gyud ina nga ngalan ni Hiyuba ang ining giwali sa tanang mga dapit. Busa sa tanan bang dapit Brad Bayo sa nga ilang atuan katubag gyud ang ngalan sa atong Kristo ilang giwali dili ang ngalan ni Hiyuba. Oo, Brad Makarayo, dinhi ang prueba sa nakasulat sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 27 ug 28. Dili nagaingon atong pagkabasahon. Gindutan sa Dios ang pagpaila ngadto kanila sa kadako gayud sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hentil. Ang tinago nga si Kristo anaa kanino ang paglaom alang sa himaya. Siya mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diha kang Kristo. Sumala sa atong nabasa Brad Makarayo na ang Kristo mao gyud ang ilang giwali sa tanang mga tao sa tanang dapit aron matupad silang tanan ang ilang kapatubang ingon nga mga hingkod diha kang Kristo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan mao nga sa tanang dapit din sila muhimog pagwali nga ilang pagadtuan ang ngalan lamang ni Kristo ang ilang giwali. Sa ilang pagpanglakaw sa tanang dapit gipahibalo na ni Kristo daan nga muabot ang panahon nga ang gitumbok ni Kristo nga panahon mo ning atong panahon karon nga kun ang tao mag-awat-awat sa pagpanglakaw sa mga apostol dinala ang pagwali sa atong Ginoong Kristo
sama lang gyapon sa pagkaagi nga gi-cut off ang pagwali sa atong Ginoong Yuba, nahitabo nga kangitngitan na ang mga tawo maglaom sa atong Ginoong Yuba, mao gyapon ang magnatawo nga nining atong panahon karon maglaom sa atong Ginoong Kristo, kangitngitan lang gihapon ang resulta. Unsay prueba? Gipasidaanan ni Kristo daan pa sa naglakaw pa ang mga apostoles, nagwali pa sa ngalan ni Kristo tanang dapit. Juan kapitulo 12 bersikulo 35-36 gingon. Si Jesus miingon kanila, ang kahayag anauban pa kaninyo sa mubo nga panahon. Panglakaw kamo samtang anaa pa kaninyo ang kahayag, kay tingali unya giapsan kamo sa kahaya, sa kangitngit. Siya nga magalakaw sa kangitngit dili may balo kun asa siya padulong. Samtang anaa pa kaninyo ang kahayag, sumalig kamo sa kahayag aron mahimo kamong mga tao nga may kahayag. Sa nabasa sa Biblia giingon, matud pa ni Kristo, panglakaw mo samtang anaa pa kaninyo sa mubo nga panahon ang kahayag, kay tingalig maapsan mo sa kangitngit. Moabot na po di ang mga tao di ay nga mahimutang na po sa kangitngit sa ilang paglakaw. Dinala ang pagwali sa ngalan ni Kristo sa matag dapit din mohimo sa pagwali. Hainang panahon na ang gitumbok sa diha nga ang atong Ginoong Kristo nagpasidaan nga ang kahayag di ay hamubo na lang ang panahon nga giwali sa mga apostoles. Karon kung susiyon ta kinsa kining kahayag sa Biblia, Brad, warlito sabit kinsa ning gitawag og kahayag. Giingon sa kapahayag, Brad Makarayo, sa iyang atong mabasa sa Juan sa iyang kapitulo 8 bersikulo 5 12 giingon sa nakapahayag mga igsunan kini inyong batalinghugan. Og sila miingon kaniya, hain man siya karon gingon, ug kanila si Jesus mi sulti pag-usab nga nagaingon, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Siya nga magasunod kanako dili gayud magalakaw sa kangitngit. Hinunua mga baton siya sa kahayag nga maghatag og kinabuhi. Busa sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, giingon nga siya nga balakaw sunod kanako dili gayud magalakaw sa kangitngit, nga naman siya man kuno ang kahayag sa atong nabasa. Motong giingon ni Pablo, Efeso 5 bersikulo 8-9. Bisan tod kangitngit kamo kaniadto kay nagwali mo Giyoba, nagdawat mo sa pagwali sa Ginoong Giyoba, karon kahayag na mo kay nahimo naman mong tinun-an ni Kristo. Pero matong pa ni Kristo moabot ang panahon nga moabot kaninyo ang kangitngitan. Kung moabot na ganing kangitngitan, buti pasabot mahimo ganing kangitngit, mao na ng pag-cut off sa Dios sa buluhatong pagwali. Buti pasabot ni Kristo sa Juan 12:35-36 nga moabot ang panahon nga moabot nga mahatagag kinutuban utlanan ang pagwali sa atong Ginoong Kristo. Ang pagkakahayag sa atong Ginoong Kristo mo na giingon sa Juan 9 bersikulo 5, nagiingon samtang anaa pa kani, giingos pagpahayag 9:5, matud pa sa atong Ginoong Kristo, samtang anaa pa kaninyo ani ako sa kalibutan, ako mong kahayag alang sa kalibutan. Gigamitag samtang nga naman tungod kay takdo na sa buluhaton sa mga apostol nga pagwali. Kapag ka ang atong Ginoong Kristo wa nagani sa kalibutan, hatagan pug kinutuban ang pagwali sa atong Ginoong Kristo. Sa diay matagag kinutuban, kangitngitan na sab ang resulta. Unsay prueba, Brad Ronnie? Ninibang atong kapanahonan, unsay rason nato? Balang rason nganong wala ta magwali og Kristo nining atong kapanahonan karon. Mao ang balaang rason mga minahal namang tigpaminaw nganong nga ang mga ministro sa pagtulong ang PBCM wala pod buambit sa buluhaton sa mga apostol nga nagwali Kristo. Tungod kay gipahayag ni Kristo nga moabot, gipahayag ng daan sa mga tinunan nga ipaglakaw sila kay basin kuno giapsan sila sa kangitngit, magtumbok ni Kristo nga mabot ng panahon nga dili na mahimong kamatuoran ang ilang kapanahonan sa pagwali kang Kristo. Mao gipalapan nga apostol nga si Pablo nga ang ilang pagwali o ang ilang binasilag mensahe na kanila gisgoto ni Pablo dili na hingpit og kanay mawala. Basahon ko lang ang nakasulat sa gipahayag ng apostol nga si Pablo dinis unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 og 10, og basahon nato kini sa Bibliang Katoliko nga dunay imprimatur Julio Cardinal Rosales. Giyon kini sa pagpahayag kaya nga atong kaalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit. Apan kunang hingpit moabot na kadtong dili hingpit mawala. Tinan mo nga ang pagpahayag ni apostol nga si Pablo matud pa niya nga ana sila mensahe
nga matod pa niya dili to hingpit og katoy mawala inig abot unya sa hingpit nga mensahe. Karon susunod na to unsa ba ang gipasabot ni apostol nga si Pablo sa mensahe nga dili hingpit og mawala, og angay ba pod magpabilin ang tao niya nang gisgot ang mensahe nga dili hingpit og mawala. Sulat niya sa mga taga-Hebreanon kapitulo 6 bersikulo 1 sa Bibliang Katoliko. Busa gingon mo sa pagpahayag, basta magpadayon kita diha sa lingkod na pagtulon-an og dili kita magpabilin sa unang ang sa mensahe ng Kristohanon. Kadto ang mensahe nga matod pa ni Pablo nga ana kanila dili pa hingpit og mawala. Mensahe dito nga Kristohanon nga matod pa niya sa Hebreanon 6:1 dili to pabilinan. Karon kini bang mensahe nga Kristohanon matod pa ni Pablo dili hingpit mawala og mawala nga dili pabilinan gipadayag ba nila pinagi sa pagwali sa ngalan ni Kristo? Oo. Wali ang bot nga ipasabot nining ni Pablo kining mensahe nga ana kanila nga dili hingpit og kanay mawala. Ang prueba dinhi sa iyang sinulat sa mga taga-Roma kapitulo 10 bersikulo 17 Bibliang Katoliko lang gyapon nato kini pagabasahon. Busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe og ang mensahe nagikan pinagi sa pagwali kang Kristo. Busa mo na ang rason mga minalamang tigpaminaw. Kami nga mga ministro sa pagtulungan bibisin sama sa mga rason nga gipanghupkan sa mga apostoles sa ilang kapanahonan nga nung wala sila magwalig Hiba. Dunay rason nga ilang gihupkan mao ang Jeremias 31 kami usab nga mga ministro sa pagtulungan bibisin nga nung wala ni magwali sa ngalan ni Kristo tungod kay gipahayag ni Pablo nga ang pagwali sa ngalan ni Kristo dili pa to kahingbitan og katoy mawala, dili lang ikasakit nining atong panahon karon tanan nga magwali sa ngalan ni Kristo sila dili na sa kamaturan. Busa dili namo dili ikabasol sa uban ngano nga wala mi nakighiusa sa pagwali sa atong Hesus Kristo. Hino nang among gibuhat gibutiyag namo ang dili magbungahong buhat sa kangit-ngit nga dili nakamatuoran kay pagwali sa atong Ginoong Hiuba Hesus Kristo gihatagag utlanan. Si Kristo mismo mo naingon, basahan ninyo Juan 12 bersikulo 35-36. Busa gihatagag kinutuban dili lang namo ikatugot ang among kagalingon unang-una nga mga ministro kami mahimong makaluluoy. Bibliang Katoliko ukba ninyo unang Korinto 15 bersikulo 19 giingon kung ang atong paglaom kang Kristo ani ara na ining kinabuhi nan kita ang labing makalunoy sa tanang mga tao. Basahon na po nako kining gitawag nga ang buhing pulong. Giingon unang Korinto lang gyapon 15 bersikulo 19 kung ang atong paglaom kang Kristo ani ara na ining kinabuhi nan kita ang labing alaot sa tanang mga tao. Katumba sa amo 5:18 kama 20. Sa diyang gikat-off ang pagwalis tong Ginoong Hiuba kangit-ngitan di na kamatuoran mo na giingon alaot na ang mga tao kung maglaom pa. Pag-abot mo i-cut off ang pagwali sa atong Hesus Kristo, kung magpabilin ka sa paglaom, sa pagwali, sa pagkinabuhi sa atong Hesus Kristo, makaluluoy ka, alaot ka. Hain man ang seguridad sa mga katawhan ning atong kapanahonan karon. Walay lain nga choice sa mga tao atong panahon karon, pangitaan ninyo. Ang matuod nga pagwali o pagpangalagad ug ang pagtuman sa kabalaurag tulumanon kinahanglan nga inyong mahibaluan. Busa kami nga mga ministro PBCM nagmalasakit ano kay saunan bisan pang mga ministro nga nag-abaga sa pagbayad sa radio station. Pasalamatan namo ang mga kaigsuonan para nga ang mga katawan mahibalo nga ang matuod nga pagpangalagad ang pagtuman sa kabalaurag tulumanon ni alamang sa PBCM makita. Unsa di ang ilhanan sa mga tao Brad Cesar nga nining atong kapanahonan karon ang pagsimba ang kabalauran tulumanon pakigsaad ug ingon man ang buluhatong pagwali nga maoy gipiyal sa Dios sa makatawhan niya nining atong kapanahunan karon asa kana malili nga mga tawhana ug unsang waliha day ang mupuli sa waling Kristo Brad Cesar. Kay imo namang gipatin-aw Brad Makarayo nga ang wali nga Hiuba gikat off, ang wali pud kang Kristo mao gahapon gikat off. Busa ang maayong balita karon walay lain nga pagadawaton sa tao, wala sila laing choice, mao lamang nga magpasakop sila dinhi sa mayong balita sa Espiritu Santo nga mao kini ang katapusan nga mayong balita dining atong bag-ong panahon. Sumala sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 natuman kini dinhi kanato Brad Makarayo og sa ilang kaugalingon og hilasan man sila na naara na nila og hilasan sila nato pero ang Biblia nagtug-an sa kamatuoran. Pasahon ta
o kanila gipadayag nagtumbok kini kanamo o kanila gipadayag nga dili silang kaugalingon kun dili kaning nga nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon gikapay-balo na kanang pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga nini ang mga manununda nangandoy sa pagsudong. Mahilasan man sila nato Brad Macarayo sa samang pagkaagis ang mga apostol doon na sila tagna gihuptan ang mga magawali usab sa Espiritu Santo doon nagapoy tagna mao kinuunang Pedro kapitulo 12 nga dungay mga tao gayud nga magwali sa mga balita mahitungod sa Espiritu Santo. Busa kung gusto na sila kaluwasan Macarayo dili sila magpasakop sa pagtulungan sa PBCM nga nagwali sa mayong balita sa Espiritu Santo o kinidili na to buot gigo lamang natong gibasa ang balaan nga kasulatan. Busa, ang unang katawan gitukod sa Dios Israel, sa ikaduhang panahon Iglesia ni Kristo, lamang ang mabuluwaton dili magpapadayon. Lain na pong gitukod nga katawhan sa Dios nga magwalig Espiritu Santo, walay lain man pagtulod ang PBCM o gitukod kini 1967 na Registro Security Services Commission 1971 nga mong pagtulod ang PBCM. Walay lain magtukod din o magtutudlo di ba yung Master Tomas di yung Senyor may katumanan sa Espiritu Santo. Busa awhag na to sa mga katawhan nga nagsulos tong programa Brad Ronnie nga para makabaton sila kasiguruhan sa ilang pagsimbag, kabalauran mga tulumanon nga ilang gituman, munay giingon anhi lamang kana ninyo angay pagabuhaton sa pagtulon ang PBCM. Samtang di pa mabuabot ang katapusan sa kapanahonan, ugahyo kami kaninyo kita mag-uban nila sa pagtulong ng PBCM. Bukas ang ganahan sa pagtulong ng PBCM alang sa inyong pagpasakop. Busa wala naman kitay oras, sa ngalan lang sa balaang magtutudlo, Divine Master Tomas Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Winyo, kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo ug uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kinusap si Brother Cesar Patio. Kinusap sa Brother Pekibayo. Kinusab si Brother Warlito Chabit. O kinusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ramilo Mangalos kami ningon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong hapon kanatong tanan.